Subay ni atong nahimong dugoon nga engkwentro sa duha ka mga pamilya sa Barangay Sambag 1 ni atong miaging semana, mipagawas karon sa ilang habig ang kampo sa pamilya Navales nga kahinumduman maoy misong sa dapit. Ani ang report ni Nico Sireno. Sa press conference miatubang karong adlaw ang mga abogado sa pamilyang Navales. Kahinumduman sila katong nalambigit sa dugoon nga shooting incident sa Barangay Sambag 1 ni atong petsa 21. Sa nasayran, unang misung sa dapit si Vanzant Navales sa panimay sa iyang kanhihigala nga si Michael Bacaltos. Apan mitumaw ang init nga tinubagay nga misangpot sa pinusilay. Gipasabot sa mga abogado, si Vanzant tuod ang misung sa balay apan tungod kini sa hagit ug panunto sa kanhihigala. Giingong miatrasab si Vanzant dihang nagdala na og armas ang amahan ni Michael. Naatay mga problema sa mga amigo, ingon nga ang isa giuyab ang ex ni sa usa. And then kaybaw na kasi mga batanon na nag-away sila kuno tungod ana nga panghitabo. Uyab-uyab. Pero para namo sa defense kini siya nagpamatungod lamang nga naay rason nga ikumpronta ni Vanzant si Michael. Gikasubo sa kampo sa mga Navales nga matud pa gihukman sila si Vanzant ug mga kaubanan nga maoy aggressors. Apan matud nila, base sa CCTV, makonsidera nga biktima sab sila sa sirkumstansya. Usa sa nadakpan sa insidente ang igsuon ni Navales nga si Vincent nga gipasakaan og murder nga ilang gikwestiyon. That Vanzant and his friends were not the aggressors. They were victims of the circumstances they were in that morning. This fact will be proven once the cases are tried in court. Vanzant's family is confident that the truth is on their side. Together with the families of friends and those who believe their cause. How come that Vincent Navales is being charged for murder? That is unfair. Unfair. He did not get hold of any gun. He did not fire a single shot. And now Mr. Vincent Navales may face the charge of murder which is non-bailable. Sa insidente, tulo ang namatay ang mag-amahang Edwin ug Sean Bacaltos ug si Vanzant Navales. Kagahapon, ang mag-amahan gilubong na sa ilang katapusang pahulayan. Subay sa panawagan sa ilang pamilya nga makabut-unta ang hustisya sa ilang nadangatan. Uban ni Rod Prado, Nico Sireno, Balitang Bisdak.